Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi. Niya kita sa atong tulumanon, mga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. O atong isipyan din ang New Creation Servant Community o sa ka taod-tagood na gyud nga kapunungan, kaugpungan sa Catholic Charismatic nga gipanalanginan ni Cardinal Rosales nga ang Catholic Charismatic sa ilang atong nandan nga Life in the Spirit Seminar. Usa ka pagbago sa kinabuhi pinagi sa pulong sa Dios, pinagi sa grasya sa mga sakramento ug nga kini ipaddayon aron nga magpadayon usab ang daghang madani ug mukuyog sa pagbago sa kinabuhi. Ono Juan 5:9 nag-ingon ang atong Ginoong Dios kadtong nangabag-o na silang kinabuhi, nagpuyo na sa gahom sa grasya sa Dios, dili na sila magpakasala ug bag-o na silang binuhat ug bag-o nga kinabuhi. Mao nagipahayag sa balang kasulatan may tungod sa pagbag-o sa atong kinabuhi nga matud pas pinadayag 21:27, dili ta makasuod sa gingharian sa langit kun wa pa kita magbag-o sa atong kinabuhi ug magtuman sa kabubuton sa Dios. Ang New Creation Servant Community taud-taud na gyud sa ilang buluhaton uban sa panalangin ni anhing Cardinal Rosales nga nagdamgo ug nagampo nga ang Catholic Charismatic may mong kahimanan sa Dios tungod sa gahom sa Espiritu Santo nga gisandigan nila alang sa Life in the Spirit Seminar. Og ang gila nato nga sa ka servant leader si Dodong Pillarta nga kanunay niapong og nagpaambit sa mga mensahe sa pagdig-on sa community sa Catholic Charismatic nga ubanan kanunay sa mga pulong sa Dios og pagbag-o sa kinabuhi. Sa 2026 ngadto sa 2029 dunay new set of servants nga morning atong recognition. Ang presiding head servant Sister Brilia Albao. Sa formation head servant Sister Jeneline Lawan. Ministry head servant Sister Maricor Maligon. Sa prophetic servants sila si Brad Romel Yenes, Sister Jezebel Alinyo Yenes. O ang ato gyapo mga panghinaot ug pag-ampo kanunay sa dugang kalig-on sa may paglawas ni Brad Romel Yenes. Ya sa kingly servant ang nangumo si Brad Ray Albao. Sa priestly and liturgy servant ang nangumo si Brad John Nolan Lanik. Sa community secretary ang nangu Sister Jasmine Lodonia Archeles. Sa admin and custodian Sister Gina Belicario, assistant Sister Norma Alicos o si Sister Edna Pino. Sa worship servant ang nangumo si Brad Joshua Asingwa o sa music tri servants Sister Christy Agas nga kauban kanunay sa New Creation Servant Community uban sa pagpaambit sa mga espirituhanong awit pagdaig o paghimaya sa Dios o sa mga kaubanan niya sa choir. Music tri servant Sister Christy Agas, si Brad Ayan J. Baido o sa healing and counseling servant si Brad Espiridion Iting o yang kapika Sister Ida Iting. O nagtagpo ta kakita tatas sa Rosario Church Brad Espiridion o Sister Ida Iting. O ya prayer intercessory servant paguluhan ni Sister Mera Sinesa. Yang assistant Sister Josephine Lee.
Unya sa teaching ministry, ang nagduma og nango si Brad L.B. Sinita, Sister Chris Sinita. Sa Bible Catechesis, Dasig, makanunayon, makukihon kayo si Brad Alex Basig sa Bible Catechesis nga ipambit niya sa mga batanon, mga idarana nga magkatapok og tutok sa pulong sa Dios nga gitawag pulong sa kinabuhi. Sa akong kagulanan, matud pa ni Salmista David, sa akong kagulanan, wala ko malisang o wala ko batia o kagulanan. Kay diya kanako ang pulong sa Dios nga maong kinabuhi. Mao na sa Bible Catechesis, Brad Alex Basig. Brad Alex diya taron sa studio, kay doon ay kakulian, pero kuwari, daan na sa ini ang Veritas TV. So niyata sa Veritas Television. O Bible Catechesis, yes, Brad Alex Basig, iyang makauban sa Temporalities Team Servants, Sister Josephine Basig, Sister Josephine Lee, Sister Supres Velasco. Ang Wish and Means Ministry, panguluhan ni Brad Mario Uy, iyang kapika sa Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Sa Teaching Ministry, Technical Ministry, Sister Jacel Ludonia, si Brad Joseph Bargayo o si Brad Joshua Asingwa. Oya sa Couple Cluster Servant, sila si Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Sa Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Men Cluster, Sister Brother Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, anang umo si Brad John Nolan Lanik. Sa Youth Adult Women, anang umo Sister Almira Bilicario. O sa Youth Adult Women, anang umo si Brad Joseph Pargayo. Sa General Services Servant, ang nagdumawag ng uo si Brad Richan J. Biodor. Mag-isun mo kini ang atong mga yan na natong new set of servants sa tuig 2026 nga to sa 2029. Balik ko na to, ang kugihan kayong presiding head servant, iya magkauban, si Sister Brilia Albao. O usab si sa kingly servant si Brad Ray Albao. Guban pa. Sa mga ikson mo ni atong mga pagpasalamat sa atong mga gahom nga Diyos, nga mo ni mga lemen nga nitubag sa hangyo og damgo og pagandoy ni Arsobispo atong karaan nga Arsobispo si atong naghihisgutan nga naghuna-huna nga kanunay dasig og makanunayon ang apostolado sa New Creation Servant Community ug subang Catholic Charismatic Communities sa Santo Rosario. So madasigon or buhi kanunay ang pagpaybaw sa mensahe sa kaluwasan ang pulong sa Dios, mga sakramento ug usab pagsabwag pagpaglakaw ang New Creation Servant Community mudo usab sa mga inmates atong mga kaigsunan nga nasa around the bars sa Persuan, pero lipay kay sila nga nakadungog sa mensahe sa paglaom, sa kalipay o labi na sa ambit nila sa healing ministry, counseling, nga nakadasig kanila pagpaabot o kaukmanan sa ilang kagawasan o balik na sila sa sabakan sa ilang banay. Sa mo ni atong paybaw mga igsoon, unya mapamamabot atong mga kauban niya si Mado Aquino basig doon na ni pangutana ato sang tagdon ugwa o pagkay pangutana na atong paminaw. Salamat Badso kung may gabi sa tanan nga paminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong katoliko. Batsok ang akong pangutana Batsok mahitungod sa kaayo sa Dios Batsok ba, sa iyang pagkaanaa Batsok ba, nga kuan Batsok kanang sa iyang pagkuan Batsok ba, sa iyang paglalang sa tanang mga butang Batsok ba, nga dunay kinabuhi o way kinabuhi sa mas tao, dunay kinabuhi mga anghel. Ang iya bang paglalang nato Batsok ba sa
kuan ba kita mga tao bang iyatang kuan bang iyatang gibuhat ba murag maingon man nato badsok no nga kanang kuan ba kanang gipaambita sa iyang pagkaanaa ba kay anaa naman na siya di siya sad nagbuhat sa dato kay akon maka kuan sa ta ba makaambit sa ta sa iyang pagka kuan ba pagkaanaa badsok ba. Mo nang tuyo si Ginoo na sa Isaias 46 city. Nga matod pa si Ginoo ang destiny, ang tumong siyang paglalangs tao aron ang tao kaniya sa kalibutan nga sa makausa na pukan tungod sa diadanog ni iba iyang gibakod, iyang gisapak o gitawag sa laing pagkasulti ang Ginoo nagtinguha nga ang taong iyang gilalang magpabilin nga madugtong kaniya aron sila masiguro sa kaluwasan. Pero gilibutan lang kita sa mga tentasyon. Katako siyawa sa paglingla kanato nga dinis kalibutan gisabulakan ni Satanas og mga tentasyon. Tentasyon sa mga kababayan nga dili na magsulob sa hustong panapot isip Kristiyana, mugbo na kayo shorts, bukad na kayo ang ilag dughan, o kini nagsuyop sa huyang o gunaw na o kasing-kasing nga mahimong masaladon, mahimo nang makasasala kay ilang kasing-kasing nagbukal sa kaulagnon nga pagbati nga supak sa kabubuton sa Dios. Kay kanang kaulag gihimo na sa Ginoong balaan pinaagi lamang sa nakasal na ana sa sakramento sa pagkasal nga ang ilang pag-ipon mamunga og bunga nga may musad nga makailapong mga anak tungod sa maayong pamilya. Sa munang tuyo sa Dios ang atong kaluwasan. Og bisan pas kadaghan sa mga pagsulay, mga kadautan, mga katalagman nga atong nagalirong kanato, labi na karong panahon na daghang mga nason nga nagkasingki sa gubat ginamit ang gamhanang mga bomba nga modernong kahimanan sa pagwagtang sa kinabuhi. Gatusan o thousands of soldiers, both parties, daghan na kayo nagamatay. O kanang gubat mo sa ka buhat nga sumpaki sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung ang kasina, kasilag ug pagdumot kay sa bulakan as Ginoo siyang pahinumdom nga batunan nato ang pagkikugma sa atong kaway, ang pagpasaylo sa atong kaway, ug pagampo sa atong kaway, paghatag og kayuhan sa atong kaway aron mupuli ang tinuod nga kalinaw, dili kay mag sangka sa mga maggamhanan nga armas nga mupatay sa kinabuhi, mga tao, mga hayop, uban pa nga dunay kinabuhi, maangin sa gubat. Muna Ginoo nagpaabot pinagi sa atong Santo Papa si Pope Leo XIV. Niyang yagdag katawhang Kristohanon o kita mga Katoliko sa pag-ampo kanunay pagbugtaw pagwa sa kayo sa gubat o mapuli ang kalinaw, mapuli ang pagsinabtanay. Mo na gipaabot sa atong Santo Papa. Ngani nakigharong siya sa Presidente sa Amerika, si President Trump, o giyang gipahimangno, we should stop killings, but we should somewhat isabwag na to, we scatter forgiveness and love one another. O diha na makabaton kitag tinuod nga Kristohanong kinabuhi. Kusama na ang pangandoy sa Santo Papa alang sa mga Kristiyanos nga mahunong naggubat. Kay daghan na mga saad sa ilang nganlag table of peace, lamisas kalinaw, pero wag kalinaw. Wag yun mo tuman ang usak-usa. Munang nagsigi kaya punog siga ang kalayo sa gubat. Manatong iyampo. So mo na atong pagpaambit sa pangutana ni Mado Aquino nga ining libot na to sa
mga tentasyon nga magtukmod ka na ito pagpagasa, miluwat na si Kristo sa paagi. Sa San Mateo 26:41, naingon og nakabantay Ginoo nga kanunay lamong mapildi siyawa, kanunay lamong masukamod sa dangog nga kalibutan sa mga tintal siyawa, o karon hatagan ko kahom nga makadaog na mo sa panuway, pagamping, paglikay sa okasyon sa sala, unya pagampo kanunay, og ikaw makadaog sa panuway. Gamita akong ngan nga Isus gahom nga mo bugtaw, mo hingilin sa daw tang espiritu og yawa. Mura nga himuon nato ang gisulti sa atong mahal nga magagahom nga Dios, atong Ginoong Kristo, maong paglikay sa sala. Paglikay sa okasyon sa sala. Unsa man ang okasyon sa sala? Kana bang dapit og kahimtang og tao nga mutukmod kanato pagpakasa. Mo na nga okasyon sa sala. Sama sa gingon nato ganina, doon ay mga babae nga dili na musulob og sapot nga Kristohanon, kundi sulob na sa ngalan nato pag-ulipon nga mahimong instrumento siyawa sa pagpakasala sa mga tao nga mutan-aw sa malaway nga panapot. Unya na sa Sirach 9:8, ang kasagaran sa mga lalaking namumo sa tintal siyawa kay makakita sila gwapa bisan pagminyo ng tawhana, bisag minyo pa ng babayhana o dalaga ba. Ang mutan-aw inubanan og kaibog uban ang tinguha sa kaulag o sa kanakasala, ug dili lang ordinaryo ng sala, matulpas Ginoo, sala ng mortal nga sa pagtan-o nimo sa gwapang babae sundan sa kaibog ug ulagnong tinguha mo na makapasa ang ulagnong tinguha. Pero mutan-aw ka gwapang babae niya, hangad ka sa Ginoo, Ginoo, praise the Lord, may kayong pagkahimo nimo. Aw dili nasa kay mong gidayeg ang Ginoo, ni-admire ka sa beauty as the proof of God's power and wisdom. So tanaw lang ka, wa kay tinguha nga ulagnong pagpati, o wa ka kasaa na, pero musod na sa itong singkasing ang duha, kaibog o ulagnong tinguha, bisag wa pa ka makabuhat, kasaa na ka, sala na ba nagmortal. Muna sa Sirach 9:8, hikling imong kugalingon sa pagsudong sa mga matahom nga babae o paglikay o hangad o sangpitang Ginoo aron maluwas ka sa kaibog o ulagnong tinguha kay kana salang mortal. Muna daghang mga lalaki nauli po ni ana, may kadaghan ko sa untaman nga na may daghang gwapa, digyo ko kagwanta. Andi luray wa ka pamalandong-dong nga ningong Ginoo, likay sa okasyon sa sala. Unsa na okasyon sa sala, kuno na mga babaeng gwapa o duko lang o dahil lang hangad daigang Ginoo, wa ka kasaa na. Kita ka sa mga bangga sa beauty contest, kasagaran sa mga judges na mga laki man, pero wa sila Malaysia silang ipanghitanaw, ilala ng hitanaw ang labing matahom, labing maiglawas, labing mayog salabutan. So boda muhimos na hukom, pero wa dia silang kasing-kasing ang ulagnong tinguha. So maurasat kita ato na batayan og niyo ni Ginoo, likay sa okasyon sa sala og pag-ampo kanunay, sangpita ko kay yawa mapildi ninyo. Manay po si Ginoo. Si San Pablo nagisgot sa 2 Timoteo 5:1 nga aron ako dili maanod sa tinguhang lawas nun ug yawanon, akong giila ug giisip ng usa ka idaranang babae, isipon akong inahan. Kung batanon sama kaniya, isipon niyang igsuon o isipon niya nga anak sa Diyos o kinanglan sangkap sa ingalan natong pagtahod o pagrespeto o pagdaig sa Diyos. So mga dapit
mahimo ng okasyon sa sala kung ay dapit ya ka gatuwasik lang kwarta murag panglabay sugalan ba ya anak ta mangita gyud puhunan bisag bamaligya pag mga hayop o mga butang para lang doon ay puhunan pero way siguro ang sugal o ang sugal nga mogamit as kwarta nga kinanglan kay sa atong panimalay kinanglan sa pagkaon kinanglan sa pag-eskwela sa mga bata nga isugal ng kwarta ha nakasa ta kung nato na buhaton kay gigambito na sa balaanon og mayong katuyuan pero imong gisambog suway siguro nga sugalan sala na kung kanang kwartaha wa na magtuasik nimo ba kinahanglan kay kaya o mo na nga ang pagutana is gambling sinful kini bang sugal makasa ba ta doon na may sugal nga dili makasa kay mag-itsa sila kwarta kay mag-basketball para mandasig na iguman sa games basketball makapamalit sila makaon ilimnon kutob na diha pero gibtangan nila kwarta pero wa ni sila maghimo og dagkong kantidad para lang madasig sa ingon nato duwa basketball dili pa na sa pero gamiton sa na ang kwartaha sa gamay-gamay ra nga kinahanglan na sa panimalay mahimo na sa mao na ang moral about gambling but mostly gambling is a perilous kind of somewhat tactics of Satan kanang kwarta god nga gaan ra kayo wa na to patuig singot sigaran na padong gina siyudatan tinguha panikas sa sugal nagkakayang panikas o niya panlimbong nagkakayang panglimbong o labaw sa tanan mausik ning duha ka butang nawasang salapi nga gikinahanglan Diyos pamilya ikaduha atong panahon kaya kanang madyong sumad-sumad guna ika sa alasay hapon nalay mo tunol pagkaon katagiya sugalan sumad-sumad wa ito siging madyong makapasakit sa lawas makapawagtang sa atong pagmahal sa atong pamilya o makausik pagyud sa atong gikinahanglan nga kwarta para sa pamilya o labi na sa pag-usik sa panahon nga masigya ka sa sugalan way mahimo sige lag ukay o sa madyong nya karagal sigaran sa mga babae nga mga pil diha mga menyo mahog sa salang mortal kay mangita na magsinyas laing laki nga mahimo ng uyab niya o mahimo ng paglapas sa ikaunom nga sugo pagpanapaw supak Ginoo niya na so muna mga igsoon ng atong pagpahinumdom nining occasion of sin tao ronay tao ang ikuyog nimo nga malawayon niya mangita dayo pagi nga mo sulod og balay red houses maglingaw-lingaw dito sa kalipay lawas nun o gulag nun salang mortal o kuyog kag tao nga dautan kawatan ba na tulisan at mahimo sa tagkauban niya sala na sana so mo na likayan nato ang maokasyon sa sala tao ang dapit ug butang sa butang nga makapasa nato sige tagtan-aw sa mga sexual pictures mga salida pa sa sine nga laway kayo kada okasyon sa sala o ben magtan-aw tag tuyo sa mga malawayng ulagway sa cellphone ba o sa other nga mga ginamiton kasaatan nila so tao dapit ug butang o magpaibog ta sa atong kugalingon sobrang pagpailob sa pagpangarti nga na nalipsang sa sakupan o labi na sa mga batanon na mogamit sa gidili nga drugas nga makasunog silang kalag o kini makapabiya silang mayong dalan sa kaugmaon
Kaya ang drugas mo sa ka modernong gahom gigamit ni Satanas, pagpukan di lamang sa kinabuhi kundi sa kaugmaon sa mga batanon. Marang ginanglan kaya nato ang pagtukaw o pag-ampo sa mga batanon nga dili ang tama. Sud ang ilang kugalingon sa laang ni Satanas. So mo ni pipila nato ka mga pahinumdom suon nya oy diya may gitunon ato ding tagdon Life in the Spirit Seminar August 29 and 30. Ayaw kalimutan usan ni kabaynungdanon ug matulunanon kayong seminar alang sa mga batanon, mga edaran, makaingon gyud ighuman pastilan. Kadugay na kung nakaltultol ining kalipay, kalinaw o kasing-kasing nga na mapuno na sa mga pangandoy sa kaluwasan. Tungod ining Life in the Spirit Seminar karong Agosto 29-30. Nya New Creation Servant Community. So doon na may mga buildings nga na di ang New Creation Servant Community. Dito sa SVD ang puyanan sa mga misyonero sa San Carlos University. Ya, doon ay pultahan padung sa DYRF. Kuha ni mo at bang ana na ang building nga New Creation Servant Community. Na dia ang binyo. Ya, Ignite Praise and Worship. Sa September 20, alauna sa hapon ngadto sa linggo, alas 5 sa hapon. What is Ignite Praise and Worship? Abot sa butala ang pagtigom, paghatag og pag-o sa nalimtan nato nga maluhaton sa pagdaig sa Dios. Ignite worship sa ito pa pagpukaw sa itong mga pagdaig sa magagahong paghimog pagsimba kaniya nga mo tuhop sa makausapa ang presensya sa Ginoo o presensya sa Espiritu Santo nga makatag na itong tinuod nga kalinaw, kalipay ng Espirituhanon o kakugi sa pagpadayag o pagpaambit sa uban sa mayang balita sa kaluwasan. Ignite Worship and Ignite Praise and Worship September 20 na nilayo pagjutay ya alaw na sa hapon ngadto sa alas 5 sa hapon. Ya, ikalimot ang binyo New Creation Servant Community ato nag-iis paibawag na dapita Life in the Spirit Seminar suwata sa notebook Agosto 29 o Agosto 30 mogya po na nasa New Creation Servant Community. Makaingon ta nga kanugan di ano nga dugay wa ko maka-appeal di ini niya mo dining mo habwa sa atong mga kapukanan atong kanunay nga madalip sang ta sa nagkalalayang lingla ni Satanas. Niya mo din ang Life in the Spirit Seminar nga mututol na to sa kalig-on nga gikan dili sa gahom sa tao kundi dili sa Holy Spirit. Life in the Spirit Seminar Agosto 29 o Agosto 30. Kaya ang pangutana sa atong higala nga ipasupot dire nga naman nga gipamugatan magyud sa mga Catholic laymen, Catholic faith defenders sa mga pare nga kinahanglan gitang mo ungot o maninguha nga dili ta malaksi, dili ta mapukan sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. What kay bao? What is the relation of Christ to the church? What is the relation of the church to Jesus? Na iyon Jesus sa Efeso 4:5. Ang iglesia mao akong lawas. O ako maong ulo sa akong iglesia. O ang iglesia akong lawas, akong pagalwason. Sa uno, namin sa Proverbio 8:7.
Mingon ang Dios, kung ako'y musulti, ang mga pulong nga niguas kong baba, pulos na tinuod, way bakak. So, mao ni ang gingos Ginoo, the church is my body. And the body of the head of the church, I, Christ, is the head of the church. Ningos Kristo. Ako mong ulo sa iglesia. Kunay maglutaw-lutaw nga o way lawas. Moingon ang mga katigulagan sa mani, anananggal mani. Oh. Ug nasa lawas maglakaw nga way o moingon siyang mga tao nga pantasma mani, mga sinultihan sa karaan. So ang tumong ana di magkabuwag, di masipak ang union of the church founded by Him and the church gayon ni Kristo. Ako ang ulo sa iglesia. Ang iglesia mo akong lawas. Unsa ng iglesia kahugpungan, assembly of men and women baptized and have known also my words, my wisdom, and my intent of the destiny of men and women. So, muna, ang iglesia lawas ni Kristo. Og ningon siya, iyaning pagalwason. Ang buti pasabot, siya man ang o. Sa ito pa mubuhagay, gahom sa o, sa tibuk nga lawas. Og samtang naata sa iglesia, nga gitukod ni Kristo. Unknowingly, walang tayo mahibaw, nahadugtong ta ni Kristo. Naata kaniya. Sa mga magakos ang usa ka amahan sa gagmay niyang bata sa tuman nga kalipay, mahimut kay nga amahan mugakos sa mga bata iyang anak. Mausad kita, dili ta mga bata, pero kakson tas Ginoo pinagi siyang grasya, sanctifying grace. Ang grasyang makasantos, Duterte ngayon kay bawag kung sa nagagrasyang makasantos, sanctifying grace, mao na the nature and virtue of God dwell in us. Ang kinaiya sa Diyos, ang gahom sa Diyos, gahom sa pagbago, mao na ang kinabuhi nga dili na kita mo'y nagkinabuhi ra. Nasa mabasa Isaias 26 12. Ningon si Yahweh Diyos Amahan nga kon ang tao nitahan siyang kugalingon nga ri kanako, sultihan ko siya, ako mupuyo kaniya, ug ako ang mupahiluna, mugiya ug mubuhat sa iyang angay pagabuhaton. Paggadakong gasa inis Ginoo nga kung siya mupuyo na kanato, siya mo agak nato, siya mo giya kanato, ug mubuhat pagyud sangay na tong pagabuhaton. Mahingon tingaling uban, di siya na mahimo. Siya li mubuhat. Yan, ito basahon na nasa Isaias 26:12. Ingon ni Ginoo, sa gayon nga musulod na ko kaninyo, ako mo agak sa unsaman nga ngay buhaton, ug ako ang mubuhat sa imong pagabuhaton. Ngayon ta sobran sa Ginoo da kay siya pag imubuhat. Ariya, Isaias 26:12. Si Yahweh, muning Diyos Amahan, Yahweh, ikaw mo'y nagatudlo og pakigdait alang kanamo. Kay ikaw usab ang nagbuhat sa tananamong mga buluhaton alang kanamo. O dawa, gibasa gina nako. Ikaw Yahweh, Diyos Amahan man, ikaw mo'y nagatudlo og pakigdait alang kanamo. Kay ikaw usab ang nagbuhat sa tananamong mga buluhaton alang kanamo. Pagagrabe ining pagkasultihas Ginoo.
nga kundi ay nablihan ang atong kalag sa ngalag grasya nga makasantos. Kay human naman nato habwa ang nagtumpi nga kasalanan sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa dili pagbuhat ug mayo. Nagtumpi na, pero sa diha makahimo tagbayong pagkumpisal, manugid ta sa pari. Ug na ba na sa Biblia? Sige, kini mga pari magwala na sila magapos na lang yan ng mga lingkod sa kumpisalan. Huwag na hinungdan, mingon sila. Sayop na ilagi pa gisulti. Ang naiya sa Biblia, San Juan 20, versikulo 22-23, ang 1 Pedro 5:2, ningon nga itong Ginoo, matod pa niya nga kamong mga apostoles, mga pari, ug sakop mo sa balaanong kahimtang sa pagkapari. Tiyan mo na, ang mga apostoles day mga pari, sa kakahimtang sa balaanong harianong pagkapari. Walang words niya. Muna nga, sa hapit na mo saka si Kristo sa langit, iya kisultihan mga apostoles sa mga mahinungdanon ug importante nga maayong balita. Sa manang maayong balita, unsa may essence of the good news. Ang essence of good news mao nga mingon si Kristo, sa akong pagikan pagiya sa kalibutan. Kamo nga akong mga apostoles, magwali kamo sa gahom sa pasaylo sa sala nga akong ihatag sa matag paghinulsol nga himuon sa tao. Akong palaon nagtanan nila mga sala, maghinulsol sila, pasayloon ko sila, o gablihan ako ang langit alang kanila. Mao na katapos ang gitugo ni Kristo nga iwali gyud ang maayong balita nga siya nahigugma kanato ug andam sa mo pasaylo sa atong mga sa. Unya kita nga mga gipaambit sa Ginoo, mga katikista, mga Catholic faith defenders, dili nato nakalimtan ang gipanugon sa Ginoo, salvation, kaluwasan. O diya sa unsang paagi, mao na ningon ng Ginoo, iwali ang maayong balita nga kadtong tanang mga makasasala nga dagko kay sala, dagha mga sala, akong pasayloon kung sila naghinulsol. Ang paghinulsol gisgutan as Ginoo, dili lang kanang naguul ta kasa ta sa muhilak tag sagpa ta sa atong inahan, musahi muhilak ta ka nakahimutag pasipala sa Dios, pero that is nothing. Ang Ginoo nagsaan nga bisan unsa kadaghan ug kadako sa sala, ang may balita mao giandam na kong pasaylo, kay buot ko nga tanan maluwas ug dili may impierno. Mao nga sa mga diskurso pagigpulong sa mga Catholic faith defenders, ingon to si Brad Dodong Limsua, sa head of the Catholic charismatic groups man siya, gisultihan ni Brad Dodong Limsua, mo sa niya mong paninguha nga sa pagpaambit sa mga Catholic faith defenders, mao gyud ang paglantaw nato sa atong kugalingon. Unsa ta? Kitawag tas Ginoo, gipili tas Ginoo, o agabling nindot nga wali nga ikalipay sa Ginoo, mao nga atong kinabuhi, ang atong buutan matarong kinabuhi alang sa Ginoo mo na labing nindot nga wali nga madungog niya sa mga Catholic laymen nga kita dili badlungon kay mayingon niya may kang mo diskurso nito na, pero sugarlol makayri daghan maganig chicks di kita tuwa na bisag unsa kanindot og tingali kaayo si mo nahuna si mong gipamulo og giwali, wag na bilis mga tao mayingon wa magay katuman si mong ugalingon ya muwali ka na mo
Muna nga nanas Biblia sa Roma 3 nganong Ginoo, andama ang imong kugalingon, puy ang kabuutan, kay mao na ang labing maing wali nga madungog sa mga tao. Mabatubalanin sila, suyupon sila. Yes, I will try to follow you, my friend, because you yourself live up, gipuy-an nimo ang imong giwali. Nalipay ko na ingon ang mga tao, sundon ka na mo. Yang bisag unsa ka ingno nato dili kayo mayo matulun-anon nga pagkasulti ba, pero naninguha ta gatamod tas pulong sa Ginoo, natamod ta sa katekesis, di kita masayop. Kaya mo na itamdanan na to. San Pablo pa, 2 Tesalonica 2:15 mo ni tamdanan. Yung San Pablo, ang atong tamdanan sa pagtuon nga maduol tas Ginoong maduol sa katawhan o makaluwas ta, kini ang maing balita, ang pulong sa Dios, ang balaang kasulatan, Biblia, ug ang tradisyon sa mga apostoles, mga karaang mga pulong nga nakatunan sa mga apostoles nga gibilin kanato pero wa masuwat mo ang tradisyon sa mga apostles, and the magisterium, ug ang simbahan mo na muaga kanato, mo na muhatag nato sa kahayag gikan sa langit nga naa sa simbahan, muiwag na nato pinagi sa mga sakramento. Musan nindot kayo dili ta mo ang atong Catholic Faith Defenders naman gisugo sa las Ginoo nga ni San Pablo, nakabantay ko nga kitawag mo day ko sa Ginoo o gipili mo day ko sa Ginoo alang sa pagpanalipod sa maing balita ni Kristo. Buhat 17 unong tusunahan kada adlaw ni San Pablo nasa amigo dito si Apolos, paminawa diya sa Anggora, sa mga Anggora kanila, para sa tumurag tiyanggihan ba nga daghang kayong tawag mahapon. Unya doon na ganit dito yung mga tao nga mupasipala ni Kristo siyang pagtulunan, andama na laraya na sila kay mga lain na silang pundok. Unya madto ko nila. Mora San Pablo matod pa iyang gihanday kada adlaw nga doon na siya dialogo, doon na siya himamat sa mga non-Catholics, non-Christians, attacking Christ, attacking the good news of Christ, iyang gipanubag tanan. O dali kay sila nakapig. Kay kada himo ni San Pablo sa pagigharong kanila, nag-andam na siya. Siyang giludhan kanunay. Nga doon ay mga masakiton, mga hap, o mga buta, mga nasakit og kanser, mga bakol, o uban pa mga sakit. Ikadungog siya mga pulong ug mahikap niya maayo ang tanan. O sa hundreds, libo kalibo ang madani niya. Mausad San Pedro pareha sila. So mo na ka hinautonta ka dili na to kalimtan ang pagpahinumdom sa atong mga wali Catholic Faith Defenders. I-appeal gyud atong kaluwasan. Kay mo na gitugo ni Kristo ang mumasayon nga sa akong pag-abot pagtungha nato nako sa kalibutan gikan sa akong amahan. Unsa may akong gihimo o naggihimo? Ang akong gihimo ang may balita niya buta, ang kaluwasan niya buta. Hinluin ninyo inyong kugalingon pinagis paghinulsol ug ako mong pasayloon. Mausad sa last message of Christ na nasa Lucas 24. Iwalin ako ang may balita ningon Ginoo. Nga maong pag-o sa kinabuhi, pag-usab sa kinabuhi, ug kini maong labing mainungdanon. So, mo na ang Ginoo mo Ginoo pahinumdum nga ato sa giyong basahon ni Biblia kay niya mo guni sa San Juan 8:34 ingon ni Ginoo, alang kaninyo nga akong ipili, alang kaninyo nga akong ipili, dawatan ninyo o gamitan ninyo nga akong gihatag ninyo ang mga pulong sa Dios. Mao ni inyong gabayan ug ayaw kalimti, kamo akong pinialan, kamo akong pinialan
o gayaw kalimti paggamit ang pulong sa Dios kay gahom na. San Mateo 22:29 ang laot makasubo matud pa sa Ginoo kay nguban nagawakli sa pulong sa Dios. Ang ilang gisandigan mao ang kaugalingon na nilang kaalam, mga kasinatian, kapanwa nila ipadayag ang pulong nga dili masayop, ang pulong nga gahom. So mo ni ang gipahinumdum sa Ginoo nato karong gabi na. Salamat kayo sa atong mga igsoon na minaw. Unya pasalamatan ni Dong Julius Kaputulan nga nahimo gyapon atong tulumanon dito sa New Creation Servant Community din na sa studio o kuan pa. Yes, doon na dito yung mga pasalamat nga ito ihatag o pasalamat sa mga Catholic Charismatic grupo sa New Creation Servant Community o doon na tayo pasalamat sa dakong kalipay sa mga taga-Talisay kay maurali ang ilang may numduman kanunay nga kung sila masakit asa man may padung o man palit og tambal o niya din ningon ang Talisay Mayor, Honorable Mayor Samsam Culias nay ospital dugay na og ang mga doktor nga mo tambal sa mga masakiton way bayad ang serbisyo sa doktor. Wa say bayad ang tambal. Tiyan mo na. Ang eskwelahan, dugay na. Ang labing dakong eskwelahan nga daghan kay mga estudyante ang Talisay College. Labing minus 800,000 sa mayaging tulo ka semana na graduation 1,600 plus pulos nagdag diploma ang maginikana ng hilak hilak mo mana hilak midong kay ang amo tao nagasto baon ra mo og priti kay wa man ibayad ang eskwelahan sa Talisay perting lipayan nila nya ang mayor sa niyadong pag-ablis klase nagpadaog 55,000 ngadto sa mga kabataan nga nawan-ayan ilang mga libro why school supplies sangkapan niya 55,000 ka mga batanon niya itong mga biktima sa sunog sa Bulacau grabe kay nahurot tungod kay di kasud ang fire truck tugas kalisod na gisagyanan di na mabot hurot o ang mayor ni pahilo na nila sa mga basketball courts, eskwelahan public schools, puyo na pagabot sa 2 ka buwan naghuwa niya mo ni inyong gasto pagtukod sa gamay lang ang kabalik mo bisan kadtong mga biktima sa Bagyo Tino mo gyapon ni tabo o ayudahan sa siya tumbas sa gihatag ni Mayor Samsam sa mga kabos si Honorable Rhea Congresswoman Golias nga gitugbangan niya ang pagtabang ang mga katawan sa Talisay nga nagkinahanglan kayo. Kini mao ang pangkamhanan nga ikalipay sa mga kabos gilantaw nila nga kini mao ang gikinahanglan kay jutay raman tao ng mga kabos og salapi para sa pagkaon pero bayad sa tambal lisod na gyud. So kini mao ang kalipay nila. Bago sang gisugdan ang mga dapit nga dunay nakadaot nga mga agyanan sa tubig nalumpag ang uban gipaayos para nga balik na ang agyanan sa tubig. Kini ang kalipay nga ilang gipadayag pagalagad. So pasalamata. Pasalamat sa tani Dodong Julius Kaputulan nga ikuyog nato og sa ato magkauban sa Catholic Fire Defenders o kini o Brad Adam Ampir nga atong presidente sa Catholic Fire Defenders sa Sugbo o kining yung ubos nga higala igsuon Brad Sok Fernandez. Daghang salamat tagbo tapon ni atong tulumanon ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko o pasalamat ni Sir Ruben
Bertuccio, ang atong humble kay nga presidente, ang atong managers DYRF ug si Alvin Sanchez, yang kabag. Unya mauswagon kayo ang DYRF, lamang doon ay depekto, pero kuyog nini ang Veritas, DYRF Veritas, na makita na ni sa mga nas balay, doon ay mga kaimanan, makita na pinagi sa DYRF Veritas. Salamat. Ang Diyos manalangin nato. Tagbo tapuhon ng atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Salamat. O atong palahibaw diay nga doon natay katinawan sa pagtuong numero 3. Baga ni siya, dagko kay litra, nangita itaw ng atong mga kaigsunan nga di kay kabasag gagmayng litra. Mao ni ang katinawan sa pagtuong numero 3. Ya, mana mo sa tuba katedral, tubang sa katedral lapit sa tuo na Archdiocesan Book Center na di atong libro. O sa tubang sa katedral, nasa di ang usa ka building nga na tindahan sa ubos. Salamat ang Diyos magapanalangin nato. Tagbo tapo ni atong tulumanon, atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang Diyos magapanalangin kanato. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapaambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hantod sa sunod higayon. Salamat. Radio